Ambot lang urak. Kay sukad pa masukad. Wajud ko gakitag isda. Nga magbit-bit og unlan. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Sige, Lola Dapag. Sugdan na natin ni Lola Dapag. Sige. Andam na ba ka? I'm always ready. Okay, sige. Kisay sindera na. Babae, lalaki. Babae man ni si Angel. Angel, Angel, You're kuyawan. my angel. You're my darling angel. Ito, katong bagong angel nga nagkanta nun ba? Angel, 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 kuradang, kuradang. Takal. Ano, sugod na lang dapat takal. Gusto niya. Galaw-galaw. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Dear Mangkulas, ug lula dapat. Ako day si Angel. 21 anyos. Kini ang akong suliran. About ni sa akong ginikanan o inahan. Nagdako ko nga inahan lang ang akong kauban. Apan sa kapait, wa ko ganwan. Wa na higugma nga akong inahan sa kuha. Wala bagway. Murag dili ko pinangga o kanang murag walay pinalabi ang ako inahan sa kuha. Murag bagdili na ko ma-feel nga murag anak ko niya. Kay tungod lagi, nahibalaan ako nga ako sa kaanak. Sa katong nang rape sa akong inahan. Tungod usa siya ka rape victim. Pait man kaayo mura pagkining gihidlaw ko nga murag nangita kog pagmahal sa usa ka inahan. O garon inyong masabtan? Dini, paminawa. China eyes, you looked at me. I knew that days long ago. Without you by my side, I see you. Mao ba friendship? O lagi friend, uy, kining mura ba kining gusto ko ka ng kuan. Gusto ko nga ma-feel nga pinangga ko sa kong inahan nga. Kaya wala dyan ako na-feel. But lang friend, uy. Grabe pa na mong mama, no? Sukad sa unay? Nga katong gamay pagkay? Wala dyan kanya giatiman og taro niya. Ginabilin-bilin lang kaniya sa imuhang mga uyuan, sa imong mga auntie ni mo niya. Imong mama, wag yun ang atiman nga gikan sa gamay pa niya. Hantod karon nga nadadalagan na kay? Wala yung kanya nga... Wala yung kanya nga tagaag pagbili?
Wa yun, Besh. Wala kayo nga, kanang anak, kauna anak, Wag yun. ang pingano na anak Wag eh. yun, wala gin ako na na-feel nga. Hala, Bata Noy. pa lang ko. Perminti gani ko niya ginakulata. Hala, Perminti ko Noy. niya. Papasmohon nga nang halos dili manggani ko niya pakanon. Ah, Maningkamot na na siya Noy. mo kaon. Iya ha, friendship niya ako. Bahala guay mabilin sa kuha. Ay, pagaway batasa ba ni anang imong inahan friendship, oy? Friendship, eh. Ta, ay, Isod lagi kaya, friend. ay nako, friendship. What? Ano? Alam mo naman, di ba? Mama is Oh, sir. mama. Di ba? Mama is Oh, lagi. mother is mother. Mother and so on. Kabalo O, ko. yan. Maski yun sa pagkaway, batasan ako inahan lang hapon ako siya, pero kanang No, ano, Daddy. apil-apilon man ko niya sa butang nga, man ko'y labot. Kung ipahimos na siya sa ko amahan. Apil ba ko ang anak niya nga, pati ako yung pakasadaan? Friendship, kalimtinan na, uy. Ay, importante karon kidalagan na ka, ha? O niya, Dalaga lagi, pero asa man ako inahan ka ron, ha? maugan, asang nilang friendship, ha? Total, mabut na panahon nga makarealize ng imong mother-in-so sa imong, ha? Unta, friendship. Makarealize na siya. Unta, og ka na sa aman. Pila pa katuig bulan na ako paabuton para matawag ko niyang anak. Friendship, tama na. Tama Una na. kaya akong pagkatao, friendship, Uy, eh. naunsa ba ka? Wala pa ko yaman, wala pa ko inahan. Friendship. Diba? Isod ka ayo. Sagdi lang. Total lang ako din imong friend, di ba? Ay, nako friendship. Paabot ng panahon nga mauki mo si mong mama. Ikakasal ka nga ba? Tinig ko'y kakasal ka. Unang isip mo, ito ang wakas. Lahi yun ang pagdagad sa kong inahan. Ngayong may bago na Kambot lang gani karon, murag pila naman ka bulan. Adlaw nga wala ko siya nakita. Permindi lagi ko niya ginabilin-bilin sa maski asa sa akong mga uyuan. Sa akong mga iyaan. tuloy mo na. Manakit butas ka lamang. Kani adto. Pero karon nga dalagan ako, wala lang gyapon siya pakialam sa kuha. Kakasal ka nga ba? Tinig ko'y kakasal ka. Unang isip mo, ito ang wakas ng ating usapan. Ngayong may bago ng laman ang buhay. Pero karon nga dalagan ako. O kabalon ako sa akong mga unsay mga diskarte sa kinabuhi. Mura bag naanad na lang ko nga wala siya sa akong kiliran. O niabot ang mga pila ka tuig, mga bulan. Og naay nanguyab sa kuha. Og dinhi. Hindi mag-aasawa. Karon sa pamaday ko ni mo sumton. Pila lang ko kabuwan nga sige panguyab sa imuha, Angel. O sige na. Sige na, sige na. O sige na, klaro nga doon ang sige na dobe. Kita na. Period kita na. Gisugot na ta ka. Ah, Og I love you. gisugot ako ni mo. Oo, gisugot na ta ka. Kita na. Kabalo ka, Angel. Dili na ko ma-explain ang tanan nga. Gisugot ako ni mo, Angel. Happy ka? O say happy. Has ka nga piha, uy. Bantay ka ha. Kabalo ka, Angel. Bisag idaran ako, Angel. Gisugot yapong ko ni mo. O Nabadi na sa edad. malipayon ko nga naging kita. Bisag layo keng agwat na tong duha. Shhh! Dili na mag-ingon-ingon na ng layog agwat. Wala na sa edad. Angel, Okay gimahal. naman sa ko ba? Gimahal ti ka, Angel. Imahal po ta ka. Salamat ha. Ayoko pa sakiti ha. Di ti ka pasakitan. Palabian ti ka. Inom kong kalabo nga with maka para gahi na ulahutay pa. Grabe ka ba? Sa mga salamat, Angel. I love you. I love you. Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga.
Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Oy, Angel. Kung sa ito nabalitaan ako nga naguyab-uyab naman daw ka. Ma, nga naman gudiay kung nanakoy uyab nga. Kabalo naman ko sa kong desisyon. Isa pa, sugad pa man siguro sa una. Wala naman kayo pakialam na ako. Mura karon himala man lagi ka. Sa may labot di mo? Oy, unsay, ingon, unsay walay labot nga inahan mong kunin mo. Pagtarong din ng bata ka, ha? Paghuman sa og eskwela, dili siya maguyab-uyab na hinuong ka? O pagani ka kahong mag-eskwela? Kay posible good ma. Kakuyapon ni mo, no? Sukod sa una, bata pa ko. Magsige na lang gani kaglakaw. Unya karon nga nabalitaan lang ni mo nga na ako'y uyab. Wow! Kadali pa ni mo nagkabalita nga na ako'y uyab. Ma, para ingon ta ka. Bahalag asa ka mo adto, bahalag unsay mga desisyon nimo. Pasag din na lang ko ay napagbuot. Angel. Kung unsa manggaling to akong nabuhat sa una. Pasaylo ako sa kong mga nabuhat. Kapalubaya ka nga unsay mga kaagin ako atong amahan nimo nga wa sinanggo kayo. Dili gyapon to na ko malimtan kung unsa gibuhat sa mga mahal. Unya ma. Labot-laboton ko nimo? Pati ako anak nimo. Gipasagdan ko nimo kay tungod lang ingon ana nga sitwasyon. Sige, Angel. Kung unsa manggaling mahitabon nimo, ayaw na ko labot-labotan ang kinabuhi nimo, ha? Kayo, ma. Okay na sa kuha. Okay na sa kuha nga dili ka manghilabot. Maino-hinoon. Okay na ko, kabalo na ko. Naanad ako, ma. Okay na ko. Salamat, ha? Salamat sa ibong... Pa-concern pa ka? Bahala ka, oy. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila yung ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, namasdan pati. Kadali lang, oy. Kasama pa nun. Kadali lang. Siya man tao nito. Sige naman. Kapi naman ako. Kadali lang. Lagi ma-brain ako. Kadali lang. Oy. Oy. Nasi Angel. Mario? Huwag siya may mong gibuhat din, eh. Kung siya man kadini, kagabi naman naroon. Wala mong kuningon nga mamisita ka sa kuha. Kaya man ay O mong si gidala. mamisita, dugay na tang wa. Unsay wa. Dugay na tang wala, Rose. Kasabot ka. Wala na ta? Dugay na, Wala man ko ni sugot nga magbulag ta Mario. dugay na tang bulag. Og si Rose, ikaw Rose, og karon ako gipangita diri si Angel. Akong anak ay mong gipangitan. Anong gipangitan man mo akong anak? Unsa? Akong anak si Angel. Nga naman di ay, unsa may gipangitan ni mo sa akong anak? Unsa may... Buot pasabot nimo. Unsa... Anak nimo si Angel. Oh, nga naman di. Unsa may tuyo ni mo sa akong anak? Masaylo ako pero Ma? Kinsa na, ma?
Angel. Ako ni Angel. Darling! Darling. Pasensya ka na late ko pag-abot. Okay lang. Ah, Ma, si Mario, ako uyab. Uyab ni mo ng tiguang? Unsa Mahing gabi naman na, Kanang. mao din ni mong uyab? Angel? Ma, magkaila mo? Nagkailan namin, nagkaroon namin nagkailan. Salamat kayo sa mong mama. Tara, Jel. Mga hon, Unsa tatakit na ako dyan magkaila sa pagkaon. mama sa imo ah? Tara, mga hon, tara. Sige, ma. May balak kang iwan ako. Nababasa ko sa mga mata mo na may mahal ka ng iba, at sa akin ay ayaw mo na. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Paglalaban ko, pag-ibig ko sa'yo. Hindi ako papayag agawin ka niya sa piling ko, pagkat mahal na mahal kita. Sa puso ko ikaw naman. Mawala ka sa buhay ko, di ko kaya. Ni adtong panahon na wa day ko damha nga ex man di ay ni mama si Mario na akong uyab og mo tong tungura gisugo jud ko ni mama nga pabulagan si Mario og dinhi. Angel. Ma. Akong gingon sa imo ha. Maguyab-uyab na lang gani ka. Dito pa si tiguang? Ano ba yan na itong tiguang nga ito nga? Asa mang mauta ito? Kasi maut, uy. Okay naman sa kung maski tiguang siya. Ay nga naman. Sabi na kay Mario nga, buotan man siya. Buotan? Buwa ka kabalo atong tawhanan to. Nasayod na ko atong tiguang ato. Ato si Mario. Bulagi na ha. Ma, yan naman yun, ma. Yan naman manghilabot man yun ka nga. Mama, uy, nga naman yun. Ayaw ko pugsa sa... Basig masakitan ka sa akong isulti. Ngaon sa ma? Sa isulti ni mo? Ayaw ko pugsa. Kaya basig masakitan ka. Dili lagi ma. Unsa lagi mo isulti? Kanhin akong uyab si Mario. Unsa? Ex ni mo si Mario? Oh. Naging kami ni Mario. Ampot lang gani mo nagwa pa gani may nagbulag. Ma. Anong wala man mo gisulti dayon, ma? Pati ba naman garon pasakitan lang yapon ko nimo? Pati ba naman sa lalaki nga akong gimal? Kaagaw gihapon ta ka, ma? Bulagi si Mario. Bulagi si Mario kay ako pa siyang gimahal. Di ko gusto mangadayon mo ni Mario, Angel. Alihog lang. Bulagi si Mario. Ma! Dili ko, ma. Siya lang nagbasa ko, ama. Ang
lahat handa kong gawin lahat ng iyong hiling. Palihog tambagi ko ninyo. Sakit sa akong buot. Kung bulagan ako si Mario, kaya sa iya lang na ako na feel nga special ko. Na feel na ko nga love ko niya. Nga wala na ko na feel sa akong inahan. Apa nalibog ko. Kaya maski sa man kaway batasan o dili man ko pinangga sa akong inahan, pero inahan lang gyapon nako siya. Unsa man akong buhaton. Bulagan ba nako si Mario? O magpapili lang gihapon ko nga kami? Palihog, diri lang taman. Angel. Inyong nadungog ang kaagi ni Jingle, mga kabisyo my love so sweet. Nga gusto sa iyahang mama nga bulagan, no, si Mario kay tungod matud pa ex-day tuod ni niya, Lolo Baba. Are you still there? Yes, absolutely. Pagkapait niya basag kayo. Kakulba ba kayo niyang kul, ha? Labaw pa niya ni Mang Kanor. Ilador ba kayo na si Mang Kanor? Dagan ba kayo na siya mga salida? Pero bitaw, grabe po niya si Angel Sa tinuod lang, dili man sa ingon sa pagpanghinaway niyo, pero makasulti ta o makapang hinaway gitaon ta. Gangilad sa ingan niyang pagi nga makita. Sa ginikanan ng iyahang anak nga makarelasyon ng usa ka tiguang nga ex pagid niya, no? Wow, it's very disgusting. Pero siguro kung niyain tao, kung ako po siguro po sad, kaya basag kayo, at least nakatambag kayo tuod ta. At siguro lang na ko nakakuha pa yung kong priskong karne. Mo ginagingon Lolo Babang anak gyud kol, paningkamot gyud kol. Samtang buhi pa kay looy pod. Mo gani. Luoy kayo. Mo na importante, mahimong buhaton na lang siguro ni Angel, yan na lang yung kwan. Magpatara na lang gitawon siya, kay lain mo kay paminahon siya. Sa nga niyang kahimtanga nga, yahapang ipalayan ang relasyon nila, pero bisag dahigugma mo ko siya, sige lang, ibalik na lang nila sa lain, basin di ay makakuan ka, kay isang nga niya palang gani dyan, gibinuhangan niya ka sa imuhang na uyab, no? Kay ex-date siya sa imuhang mama, no? Pangit kay ba? Ala sige, sumula ka to nga kuha, og mulang ka to mga kabisoy ni Gugma, nyo. Alas 5:57 na gyud, mga kabisyo my love so sweet. Ala sige, naot nga wala naglabad ang inyuhang paminaw. Kung galing ng labad man gani na, i-aplasa nato na siya og Calabo Liniment Oil or Calabo Plus Herbal Oil Liniment ang sulbad sa labad. I-aplas mo ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. No, mupatay sa kuto o bumoisturize sa panit. Humotog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot pagid sa paminaw. Insect and mosquito repellent ni siya, no? Alang usab sa mga nasa opisina, kabuhion sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress kang paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay! Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para papaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection.
Kini gatong kanato sa Jesser Marketing, Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus, tanang balatian, tudas. Daghang salamat mga kabisyo my loves. Laing drama ang ato ang masagrahan ugma samang takna alas 5 to balas 6. Diri sa ato ang tulumanon, Hoy Gotodo sa kabuntagon kauban ang Kalabo. Of course, kauban pud sad ko ninyo kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, diyan inyong wapong taro ay lumping, ha? Kini, sila ba, ha? Diyan salamat sa inyo, ha?